90% ng andam ang Cebu City Sports Center sa Sinulog 2020. Sampang 26 ka mga contingents ang kumpirmadong musalmot sa Grand Parade. Ano ang report? Hapit na makumplito ka ng stage, din himo ng Grand Showdown sa Sinulog 2020. 26 ka mga contingents ang musalmot sa Grand Parade nining tuiga. 7 kanila ang out-of-town contingents ug usa ang gikan sa South Korea. Naglakip kini sa Tangub City Sinanduloy Cultural Troupe, La Castellana sa Negros Occidental, Santa Catalina sa Negros Oriental, Bacolod City sa Negros Occidental, Panglao sa Bohol, San Carlos City sa Negros Occidental ug Borongan City sa Eastern Samar. For the production aspect and peace and order, security, and of course all the logistics needed, and for the preparation, especially for the reception, mga billeting sa contingents, more or less these are all naka-plansya na. Adunay 35 milyones ka pesos ang gigahin sa Sinulog Foundation Incorporated sa gastuhan sa kalihukan lakip na ang ganti sa mga mananaog. Samtang giumintuhan usab ang subsidy alang sa mga contingents karong tuiga gikan sa 300,000 pesos ngadto na sa 600,000 ka pesos alang sa mga out-of-town contingents. Gipaisyuhan na usab og cheque nga 3 milyones pesos isip financial assistance sa Kapitolyo sa Sinulog Foundation nga wa mahatag sa nakalabaing tuig. Lahi kini sa giingong gisaan sa gobernador nga ihatag nga tabang wa pa hinuon mabutyag kun pila. She has said, I will help. Wa siya mo hisgot og figure, but she said she will, and she even asked the mayor asa na ko yatag sa foundation or sa city. Samtang kumpirmadong musayaw si Governor Grant Garcia sa Sinulog Grand Parade, dili lang usa kundi duha ka higayon sa sinugdanan ug sa katapusan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Disdak.